62 anyos nga tricycle driver ng Samdan sa nagkadaang parte sa lawas. Human kini gitabangan og kulata sa uban pa mga tricycle driver sa General Santos City. Away trapiko matud ba ang hinungdan sa maong kagubot. Ano ang report ni Abby Caballero. Mao kini ang viral video sa nahitabong away sa mga tricycle driver sa Barangay Bula sa General Santos City pasado alas 5 sa hapon adlawng Sabado. Makit-an kining tricycle driver kinsa gibira ang tiil sa laing tricycle driver. Taod-taod, mikuha og kutsilyo ang driver kinsa gibira ang tiil ug makit ang gitabangan kini og kulata sa uban pang mga tricycle driver. Ginukda na ito sila dire napsan, gibira ang tiil, ito ni ko ang tigulang kuan, kutsilyo. So, magkakutsilyo, tabangan nila eh. Ang biktima na ilang si Amiruden Linog, 62 anyos, residente sa Alabel, Sarangani. Sumala niya usa lang matud pa ka tricycle driver ang iyang nakabangi, humanagasgasan ang tricycle niini. Natingala na lang matud pa siya nga gitabangan na siya sa upat ngadto sa 5 ka tricycle driver. Gani nasamad ang ulo niini, nabunog ang nawong ug mga kamot. Pag sulod niya, pigado makay-traffic man di nakagising niya ang akong ang career sa akong dito sa Pikas. Nagaskas gamay ang iyang kilid sa uli. Moto na suko siya. Gawara-wara na siya. Giharangan ang tricycle nako. Unya kay banggaan man ako siya kay ngon ako murag lain na ni kay lain ni yang tuyo sa kuha ba. Pagbira niya sa akong tiil unya na nagsumbag sa kuha. Moto gi kuan ako anang kutsilyo kay para di sila makapaduol sa kuha. Instead na isettle na lang, siguro nadala sa init ng ulo, katong iyahang nakabangga, giatangan siya dito. Sa karon ginaila pa sa kapulisan ang mga tricycle driver nga mikulata sa biktima. Panawagan nila ngadto sa mga driver nga nalambigit nga modangop sa ilang buhatan. Sa pagyud ang reason nga nung nagpakita sila og aggression towards dito sa biktima, kung dili mo na masettle, pailan dyan namo sila kaso. Sa karon gapaayo pa sa mga samad nga naangkon ang biktima ug desidido kining mupasaka og kasong physical injury sa mga driver nga mikulata kaniya. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.